Uy, pre, nabalaba mo ka diha. Uy, pre, nagunsa magadling nga. Kabalo ba suko akong asawa nga nay mga barkada na kumuari? Sus, tuo makani mo asawa, pre. Tara na ba, mag-inom na ta. Di lagi ko pwede, pre, kay lisod ang masuko akong asawa. Sus, pre, ang kasuko, karon na na, pagkaugma na, maulian ra na. Ay, naunsa bad influence gyud kay ka sa kuha ba? Ay, naunsa, naghanap pa nimong groson. Dali na ba, ugip, samtang bugnaw pa kayo. Alamia na, pre, uy. Tara, pre. Oh, naaram din na, magkatakas mo ka di ay. Tara. Oh, labuno naman lagi ni. Ang labuno na apa. Ang nanglaba wala na. Asa na po kay itong tawhan na to? Duda na ko ba? Gidala na po to siyang kumpare ba? Apaso na ko, be. Karon lang kang tawhan na ka. Pre, andir man day kasi yung asawa di ay. Ay, kabuang. Ako under sa kong asawa. Pamukbukon kuno na sila. Kita, pre, mga lalaki, dapat di ta mapa-under sa tong asawa. Laki man ta, sila bae man. Oo, gani, pre, no. Mga gahe ba to mga laki, pre? Gani, pre, no. Mugahe magani na ato ako mutapad ta sa atong asawa ini kagabi, eh, pre. Oo, gani, pre, no. O, sat, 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 pre, sat, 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 sat. Karon lang kag tawhan na ka. Kaulanon na. Wapagyapon ka na human sa imong labunon. Bantay lang ka. Gimo! Sat na. Chat na, eh, pre. Gimo! Ano, pre? Imong asawa, pre, nawag na. Kalas ko, pre, asawa gana ko, pre. Muna na lang ko kulay, pre. Kaya basig mapuspusan ko sa kong asawa. Kuha na ni, pre. Gamay naman yung sulod, papalit na mo. Uy, pre, ako am na. Agay! Hoy, William! Asa si Kimo? Ha? Gimo? Wala man dili man, basig nana doon sa inyo, ha. Basi nagsabay mo inom-inom dire. Hubog-hubog naman ka. Aw, wala man, Juy. Gahapon ba ko dili? Asa kay itong tawhan na to? Bantay lang to baka uli to. Gimo! Agay! Oh, honey, my love, suswet. Tagay!